apoy yan. Sige tagtagay, way istorya eh. Asul, aning inani ay. Way, tagay ra! Relax ang takay. Huwag na mo agi ron. Magrasyahan lang kita ani ron. Bunal ni tang mo agi ron. Saan mo na ba? Sa atong tirada ni. Huwag na mo agi nga wata kaila. Mangutong ta? Bilibag na ako ani niya eh. Advance magunahon na ba? Matik ba no? Eh, mangutong ta. Tora, ini. Beragwa dyan ni kwarta ay. Sige lang atlas ko yan. Sige. Mga boss, asa rin dapit ang Bogo City de? Saag naman siguro ko boss. Kaya nangutan na naman ka. Una may motobag. Tigae sa may 20. Parasa may ng 20 boss. Kini. Hibaw ko wa ka kahibaw. Maong pahibawon ka na mo, aron mahibaw ka. Unsa man boss? Kami ang tirador diring dapita. Kami ang gikahadlukan aning lugara. Kami ang mayordomo diring dapita. Sa di pa ka mo agi mo donate usa kas amo ah. Sapa ng alkansiya diha? Alkansiya ba sinsiyo? Hala boss, sakto ra ba na yung budget para sa kuha boss? Para pinayudto na ko boss ba? Buang ka? Wa may labot anang budget nimo. Kami ang gikurugan diri, wa ka na minaw, naon sa blain ka? Wa ka nahadlok na mo. Hala boss. Wala ra bagi ko'y kwarta diri boss. Ang biling ba yung tirin dali tayo. Oh, tadi mo nihatag mo. Buang ka. Ibutang sa alkansiya. Hatag lagi dayon. Ibutang sa alkansiya. Pipi noon. Boss, salamat boss. Dalik na dito. Pag-amping sa naanap, sinay mangutong. So, ni pag gawin bulilit naman ni init pidug sa Ay, sa aragod, muragbalhin, tagpisto, bro. Inita, ari. Ay, ito tunahan, eh. Oh, diri, landong, diri. Asa na kita to? Yung mga nangagi ko pagpuim nga may kwarta. Tara ni Agi, oh. Agoy, tiwas pang may kwarta. Murag gadag man ako, murag pildiro ko ni mo klaro. Kaya sige lang. Sige lang. Naw nang buo Rubin na. Gamitan na mo na makadlok. Tara. Hoy! Asa imong helmet? No, unya ra nagamit. Kay para na sa atong checkpoint part 3. Ay, sorry. Relax ang kadong ha. Asa man ka, birds? Aw. Manong kog sabong sa kong kupare dong ba? Naawa ka siya ron diha. Kini mo ginahan ako. Ang mangutana ba? Ha? O mangutana gani kailangan na si Quinta. Si Quinta sa words. Nya, para asam na 50 ko no. Ngutana pag yun. Gusto lang may makahibaw ka nga kami pinakamalito ng lugaran. That's right. Amo ning baluarte. Kami mo'y pinakalimon. Kami mo'y sumbunganan sa mga problema sa mga tao diri. Kami ang basta kami tanan. Usa ka mangutana sa amo donit sa among alkansiya. Alkansiya oh. Naon sa basahan oh. Bantay tiguang 143. Oh, blind ka. Dong, alo itaon mo tiguang dong. Wala itaon ko'y kwarta dong. I don't care. We don't care. Oo, day. We don't care. Dong, wala itaon ko'y kwarta dong. Kanila akong manok ko. Sipunon bitaw ni. Inyo na na oh. Ay, sorry. Ato ang lingkaw niya manok. Saman. Yung ragahi ng kahit eh. Ang manok. Ang manok ko. Sige lang. Saman. Biambi ang manok. Ibutang sa alkansiya. Katoo mo makuha ninyo akong manok. Dili oy. Hybrid ni. O, si Quinta oh. Di pa yun mana? Si Quinta, 20 raman gini. 20 bang. Tutukin nagmayo. Blind ka? Wala, lagot na. Oh, si Quinta ko no. Sabi niya siya, Quinta ko, 20 rin ako. 40 pesos. Saka ko man eh. Sobrang man itong buang. Uy, tara oh. Uy, tara oh. Ini mo rin po di kwarta. Ilaw ayaw pug na ako ngayong buang eh. Don't judge the cover by the cover of its cover. Bunguton na, bunguton. Ano sa man? Nagayag movements kita no? Pero sige lang ato sa yan. Dong, asa ka dong? Alis agad rin, Migo? Ano mo na boss? Kasi problema? Ayaw kinikinangutana. Basta mangutana, squinta na yun. Then, Dong, naka-squinta na dong. Matay wa lagi boss. Sugato sa gini boss. so problema na namo karon. Ha?
Ya kami pag yun mangitaw paagi aron makasukli miya 40 ra ni kuwang og G's, 50 ra amo. Pangitay nagpagi dong ato tindahan na si Siwe dong. Tay boss. Wagi ko sinsiyo boss, sa gatos gini. O dihan lang sa inyo ha. Di na namo na problema kasi kwinta ra mo. Uy, Ni 50. ayag dawata kay maikog ta. Kwinta ra mo tong gipangayo. mo gani. Oh, dali mo na. Tay sadong. Kinsa man day mo? Ayaw. Total lang utana man ka, sutian ka na mo. Kami pinakagahi aning lugar. Daghan na kami gatumba. Kami may pinakaligon, pinakamal. Dito may diri ha. Kami may pinakamalito. Pugni ko Mark. Ayaw ba yun? Pugni ko ba? Ayaw. Matay boss. Isuga gyud ninyo boss no? Unsa pa may lain yung nabuhat diri boss? Ayay, desidido makahibaw ay. Sultiin mo kaagi. Kami diri. Ayaw lagi. Istorya lang. Kami diri ha. Kami diri daghan na kimig. Napatay, daghan na kimig napatay. Tungod sa kaisog ha? Hmm? Nagpatato siya sa loyo. Babae nga nang laba. Oh, ayaw pakita. Ayaw pakita. Ikaw ba nga na sige pungutan na kinsa mo di ka? So, gusto pa day mo makahibaw og kinsa ko? Kaya nga no, kinsa mo di ka? Ayaw, hindi. Oh, ako ra mo tong retired general dong, SPO1, SPO2. Kanang ranggo. Retired general aga, bule mo. Madami sa ilan mo. Okay. Be mo ID asa man be? Mao pakita, way ka pakita. Mao na. Ka manghambog pagid ka, manghambog pagid mo ang ka. Dara mga bossing oh, tanawa lang ninyo. No, Mark, no. You see. Ayaw sama. Ayaw lagi. Ano sa matawag kay suga ba nimo? Ayaw ba? Sana man. Ikaw ha? Pulis ka na? Pulis ka? Pulis ka? Pulis Pag- bro. Pulis bro. Pulis ka? Sir. May daw rin sir. Hello, sir. Di pulis gitu. Tara. Walang labis, walang kulang sir. Sir. Ambi na. Kamu ha, mga maldito kay mo ha. Asam to ingon yung daghang mo gitumba? Nakahoy man to sir ba kay mangulingay man sir, mangraha mi sir. Wala sir. Ah, maba. Nya ikaw, asam to ingon mo daghang kagipatay? Oo, bitaw sir ka Katong lamok. Alamok sir ba kay para nga masafety ato ang lugar diri sa kabangkalan sir ba arong makaiwas ta sa dinggi mo ta mong daghang kimigi pampatay nga lamok sir. Kamu ha, mga grabon kay mo ha. Mura gyud Wa magdag sir ko lawas. anon mangud sir kanang Ikaw ha, maldito kay ka ha. May ito sir. Otro pud ka. Asam to ipaghambog nimong patik nimong babae ng laba? wa sir oy. Wa malagi ni. Sir. Nawala na tong nang laba sir kay nang halay naman. What's up mga tungkos? So karon na no. Saman. Bitaw. So karon din no. Mag-shout out ta bangaan. Ay, unahin dong. Ikaw lang dong kay. Brad na pag dong. Ikaw. Unahin. Sige. So shout out ko sa akong mga classmate no, sila si Sean Gutierrez, kani si Jorex Edanio, kakong mga Kapila, gwapong Luming. officer nga si John Andrade, o kaning gwapa na akong classmate nga si Ana Glazin Isabili, o kaning loyal na akong classmate nga si Arnel Cantay. Kami gwapa di ba? Ano lang ka dyan? Gawin mo. Ay, bro, ikaw na Hey, shout out sa akong pagmangkon G-Boy, Marco, Hector Marco, Sis Renje, Brad Vivo, special mention my daughter Julian. So sa Facebook day mo shoutout lang ko sa kong amigo nga si Julius Comendador og saya pong Vines po ang sugod na Vines. Shoutout day sa inyo ha og kini si Kuan si Luni Juario. Asa ni? Juario. Shoutout po si mga lods. Og si Kuan. Relax mo. Og si Tawiwit Inad. Tawiwit Inad. Shout out sa inyo ha og sa mga basta. So karon day, silpi sa tanan niyo mga bird. Ito, shout out ko ni Don't Skip Tron, kapapit chapter, long live niyo diha Brad. Ug ni Romel Islis from Bourbon. Shout out sa Islis family diha. Ug ni Edmar Ortega. Thank you. Ako na sa first time ni. Oy, dapat day usa day si Kuan day. Tagnawong ni Si Jericho Paklipan. Shout out sa imo dol nya.
sa Facebook sa ni guys kay sa YouTube medyo Smile. So mga katukloy sa nato no, support lang gyapon mo sa mo ang mga kabuan diri sa kanabubuhan ng tabayns guys. Salamat guys sa inyo mga suporta guys. Daon sa i-click na diha ang follow ba ya. Ang YouTube ano subscribe mo. No. Ay ko po nibo. Ay ko po. Kita guys, salamat sa pagtanaw, like and share. Bye. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full